ang atong hinabang na sa ngalan sa Ginoo, naghimo sa langit o sa yuta. O malaan na Diyos, among langit kong amahan, kailangan mo sa pamuna sa tiyan mo sa Yesus. Santa Maria, Anak ka sa Diyos, sa oras sa amoy kamatay, imaya sa mahal sa alam sa Espiritu Santo, ang Ginoo na kaninyo, panalangin ka ninyong Diyos na pinagawang sa kanan. Mahigugmaon sa kabus, magdadasig sa tanan, hingpit imong pagtulunan, bisan yanong pulong lamang, ang tanan nga nakadungog, nahimong saksi sa kamaturan. Iampo mo kami, O San Vicente Ferrer, Santos Milagroso, larawan sa pagtuo, mag-alam po ikaw, ug manlalaban sa simbahan, sa pagkaput sa misyon sa kahiusan. Mga igsoon ko diha ni Kristo, kamo nga nanimba karon dinhi sa atoang simbahan
sa parokya ni San Vicente Ferrer sa Liloan, kamo usab nga duyog kanamo nagsimba uban ni Father Shiano Obod nga to ang padrikura, uban usab ni Monsignor Sindolfo Iriarte ang atong kanhi kora sa Liloan nga parokya nga diin mao ginag-ugmad niining ato ang simbahan nagsugod niini uban sa ato ang mga kaparian ang ato ang parochial vicar Father Arnold Ponce, ni Father Ivar, ni Father Kensley, ni Father Sunny, uban usab sa tumang kadagkuan sa parokya. Niya kita aron pag sa ulog sa segunda patron sa parokya, ang mahal nga Birhen sa Rosario. Atol gayod dining bulan sa Rosario, mao nga atong ihalad kining misa pasidungog ta sa atong mahal nga inahan. O padayon kita nga mangayo sa iyang pangaliya alang kanatong tanan. Halad na kining misa alang sa inyong mga katuyuan. Ilabi na kamo nga mga senior citizens, kamo mga nagmasakiton, nga nag-apil karon sa misa pinagi sa live streaming. Labaw sa tanan, gihalad na kining misa alang sa atong mga sponsors o usab sa mga katuyuan nga gibasa kaganina. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaka ninyo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol sa kita sa atong mga kasalanan. Kaluy anong takitan sa Dios magagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadon ang takitan niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Ibubo ka na mo, Ginoo, ang imong grasya, aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinagi sa pahibalo sa anghel, madalaon da kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus. Kini among gibangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi o gahari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tamang magtutuo, kamo usab nga mahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios
pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Diyos, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta milanog ang ilang tingog, ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hinayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona mitungas sa Hesus sa usa ka bungtod aron magampo, ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niya apostoles, si Simon nga iya usab ginganlag Pedro,
ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote nga naghimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Taod-taod na nga wala ako maka-anhi nining maong parokya. Sukad ni adtong katapusan kong pag-anhi, ug karon nga ni anak ko ni balik kay gidapit man, nakita gid nako ang dako kaayong kausaban para sa mga nagtabang nining parokya, kamo nga niya karon dinhi ug kamo nga kanunay nag-uban sa misa ni Father Siano. Ako musaksi sa unsa ka tinuod gayud sa katahom na karon sa simbahan ug sa palibot. Hamugaway kaayo kini tungod sad sa pagpangalagad ni Father Siano ug sa inyong kanunay nga suporta. Kaninyo nga niya dinhiron mga parokyano sa San Vicente Ferrer, ini sa Liloan o kamo nga mga nagsuporta dinhi sa parokya pinaagi sa unsa man paagi sa pinaagi sa ato ang pagsuporta pinansyal. Salamat kaayo, masibang pakpak alang kaninyong tanan. Congratulations. Sa tinud-anay karong adlaw piyesta ni San Simon Patriota o ni San Judas Tadeo, pitsa 28 sa Oktubre. Mao nga ang atong readings, ang atong nga gospel, most especially, naghisgot kabahin sa pagpili sa Dios sa napulog duha. Katinun-an ngayang gitawag og apostoles. Og apil na niini si San Simon og si San Judas Tadeo. Apan dinhi sa atong parokya atong gisaulog karon ang piyesta sa mahal nga Birhen sa Rosario, ang atong segunda patron. Atol sab niining bulan gyud sa Rosario kining Oktubre. Na ato sab nang tubagon nganong ang bulan sa Oktubre bulan man sa Rosario. Nganong dili man ang Nobyembre, ang Enero o Mayo, anong Oktubre man? Kung sa may naa sa Oktubre, na una sa tanan, diha to'y pari na di biya ko parehang Padre-siano ha, kamo mga naminaw ron, labi na sa live streaming ha. Pwerte kayo ni mudag, gitik sa tuang mga, kuan ba, galamhan. Aban, diha istorya nga, pari nga batanon, nagwali siya. Unya, nindot kaayo ang iyang mga introduction sa iyang wali. Ningon siya, ang labing nindot nga mga adlaw sa akong kinabuhi. Mao kato mga adlaw nga ako nagpauraray sa bukton sa asawa sa laing tao. Liman ka na, ha? Pari magpauraray sa bukton sa usa ka asawa sa lain bagyong tao. Yaya na yung gisumpayan, huwag ka na mao ang akong inahan. Ang iya na yung inahan. Yan nakadungog ang pari nga tiguang, malimtano na kayo dito sa luyo. Ingon siya, nindot sa itong linyahada, akong usbon niya, ako itong gamiton sa akong wali. Ni wali bitaw ng tiguang nga pari nga malimtano, niya siya,
ang labing nindot nga mga adlaw sa akong kinabuhi, mao kato mga adlaw nga ako nagpauraray sa bukton sa asawa sa laing tao. Diyan siya, unsa man to'y sunod, oy? Nalimot man siya. Pagkalimot niya, na-scandalize ang mga tao na ginahinag panggawas, oy. Ha? Nalimot siya sa importante kaayo. Ang, unsa to, pulong nga, inahan. Mao na yung mga nindot nga mga adlaw, kanang magpauraray ta sa bukton sa ato ang inahan. Pagkanindot, si Jesus, sa dayon niyang kamatay, wag gid niya itugot nga sa atong panaw sa kinabuhi sa pagtuo, mag-inusara ta o bakaha nga pasagdan lang ta nga way inahan nga mualalay nato. Sa dayon niyang kamatay, ningon siya, babay ni ang imong anak, anak ni ang imong inahan. Gitugyan gyud ta ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Unya ang babae nga iyang giingon, nagiingon na sa daang testamento sa basahon sa Heneses, diin dunay babay kansang kaliwat makig-away sa kaliwat sa yawa. Kining babay gihinganlan ni Jesus dito sa krus, babay. Mao dining babayhana ang gihisgutan sa basahon sa Heneses. Ni ang imong anak. Si Maria at that very moment, iyang gidawat ang pulong sa Dios diha sa iyang kasing-kasing o gihimugso kita dito sa tiilan sa cross diha sa iyang pagsanong sa iyang kasing-kasing sa pagdawat kanato nga iyang mga anak. Mao nga nahimo ta mga anak ni Maria, siya atong inahan. Gipiestahan nato si Maria ang atong inahan karon. Unya nganong gitugyan gyud ta ni Jesus kay nasayod siya nga sa panaw sa kinabuhi sa pagtuo, lisod kaayo ang dalan, dangog o bakaha muingon ta batuon o gansal-gansalon nga mga dagma gyud ta, mga dalipsang gyud ta. Mao nga naa gyud inahan nga kanunay mukupot ug muaga kanato. Kay si Maria gikan gyud sa taguangkan niya hangtod gyud sa pagkamatay ni Jesus, uban gyud si Maria. Nga sa ato pa si Jesus nagmalampuson sa iyang misyon, uban gyud ang iyang inahan. Si Jesus mo'y nakaila sa iyang inahan, kinsa ug unsa ang iyang inahan. Mao nga nato nga may tinguha nga muadto sa dapit hain si Jesus, nato nga may tinguha nga malangit, gitugyan kita sa iyang inahan aron makaadto kita sa maong dapit. Kay nakaila kay siya sa atong inahan, nakaila kay siya sa iya usab nga inahan, gitugyan kita. Mao nga salamat sa Dios nga gitagaan kitag Maria nga atong inahan. Masipang pakpak sa mahal nga Birhen. Viva Santa Maria! Siya nga atong inahan, matud pa ni Papa Francisco sa iyahang Misericordiae Bulto nga Papal Bull atong Year of Mercy, iyang gitapos sa pag-ingon, no one has penetrated the sanctuary of the divine mercy except Mary, because Mary participated intimately in the divine love, in the mystery of the divine love. Ang Diyos nun nga gugma, gipaambit kang Maria, gipahibalo kang Maria, og si Maria nakigsaw sa gugma sa Diyos sa katawhan, og nahimugso si Jesus diha sa iyang taguangkan. Si Maria maoy nakapenetrate, nakasud sa sanktuaryo sa kaluoy sa Dios, nakaila sa unsay kasing-kasing sa Dios. Mao na giingon ni Papa Francisco, mao na nga moduol gyud ang Maria. Og niingon si Pope Paul VI, karon santo na, ingon siya, unsa may giingon, no one, ingon siya, he who finds Mary cannot help but finds Christ. He who finds Mary,
Siya nga nakakaplag ni Maria, nakakaplag usab ni Hesus. Mao nga gusto ta nga malangit, si Hesus maoy dalan paingon sa langit. Ingon si Hesus way makaadto sa langit kun dili moagi kanako. Apan paingon kang Hesus, ang nasayod kinsa si Hesus, ang iyang inahan, mao nga duol tang Maria, paingon kang Hesus. Og mao nga ato siyang sangpiton pinaagi sa pagrosaryo. Ang pagrosaryo nato makapaduol kanato kang Hesus. Dili ka na ipasabot nga ang pagrosaryo hawa sa atong pagtuo kang Hesus. Mao nga nagtuo ta nga ang pagrosaryo iyaharag ni Maria, mao ni kadaghanan sad nga sayop nga panabot sa kadaghanan nato. Ang tanan nga mga Marian theologians agree that if we long to obtain perfect union with Jesus, then we must acquaint ourselves closely with His mother. Gusto ta nga masuod ni Jesus, mahiusa ni Jesus, let us acquaint ourselves closely to His mother. Ari kita sa iyang inahan lagi, kay mauni na sayod kinsa ang iyang anak. Mao na nga sangpito nato siya pinaagi sa pagrosaryo. The rosary, though clearly Marian in character, is at heart a Christ-centered prayer. It has all the depth of the gospel message in its entirety. Imugod na nga pamalandungan ang mga misteryo sa kaluwasan. Though Marian kay siya paminahon kay kabalik-balik ka sa Hail Mary, but come to think of it, sa kana mga misteryo, mao na nga naa si Maria imong gipamalandungan ang iyang mga bertodes, ang iyang pagdawat nga mahimugso si Jesus, ug ang kasakit kalipay ni Jesus naa diha. Mao na nga makapaduol kana kanato kang Jesus ang pagsangpit sa rosaryo. Mao na nga gusto kang maduol ni Jesus, duol ni Maria, sangpita si Maria, pagdebosyon pinaagi sa santos nga rosaryo. Ang atong pagdebosyon sa santos nga rosaryo timan ininyo, ingon si John Paul II karon santos na sab. The rosary is the storehouse of countless blessings. Daghan kayong panalangin atong madawat sa santos nga rosaryo. Mao nga October 7, 1571, unsay nahitabo ini? Ang unsa man na? October 7, fiesta sa Birhen sa Rosario, October 7. Nganong naamtay fiesta sa Birhen sa Rosario? To remind us of that victory of the Christian soldiers over the Turks, the Moors, sa mga Muros, dihay gubat sa Lipanto, sa kalawran sa Greece. Ang mga Muros buot mo ilog sa Europa, diin naamag mukuyanap ang pagtuong Kristohanon. Kung mapildi ang mga Kristiyanos nga mga sundao, mailog sa mga Muros ang Europe, mahimo na tang mga Muslim. Mao to nga gisugat sa mga Kristiyanos ang mga Muros dito sa kalawran sa Lipanto. Unya daghan kay sila, gamay rang mga Kristiyanos nga mga manggugubat ang ilang mga bangka unsay tawag ani galyon. Mao na nga unsay gibuhat nila ang mga Rosary Crusaders. Kaya at that time naa naman ang pundok sa mga Rosary Crusaders. Nagampo sila sa rosaryo. Ang Santo Papa ni hangyo sa mga katawhang Katoliko magrosaryo nga unta dili mapildi magmadaugon ang mga Kristiyanos nga mga sundalo. Nagampo sila nga mga sundalo na ngay panabang sa kahitasan nagrosaryo. Mao nga pagka October 7 nagibalita nga nakadaog ang mga Kristiyanos, natundag ang mga galyon sa mga Muros, napildi ang mga Muros, niingon si Papa Pio V,
1571 October 7 ato ning hinumduman kining adlaw ang kadaugan sa mga Kristiyanos mao nga himuon ta kining piyesta i-celebrate nato mao nga pagka 1573 nagsaulog na gisla formally sa piyesta pagka 1718 diha nagyud ni Papa Clemente XIII diha nagyoy piyesta sa kalendaryo sa Roman calendar every October 7 aron pag hinumdum sa kadaugan sa mga Kristiyanos gamay ra sila daghan ang mga muros pero paggubat na mahibuong na lang sila kay ang hangin mutuyok-tuyok ngadto sa mga muros nga mag-unay ra sila og pabuto sa ilang galyon oy naminaw mo gamay ra kay mga Kristiyanos pero ang bawod ang hangin itabang nila nga napildi ang mga muros kinsa man tong panabang gikan sa langit tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria mao nga ang kanibang kasaysayan sa panabang sa Birhen nga gisangpit pinaagi sa pagrosaryo daghan kaayo ang mga hitabo nga ang Kristiyanos nagmadaugon mao nga niingon ang Santo Papa si Papa Leo XIII giingon nga siya nga Marian Pope of the Holy Rosary panahon na niya mga 19th century early 19th century ingon siya nga dili lang pistahan sa October 7 atog yung isilsil sa alimpatakan sa mga katawhang Kristohanon unsa ka importante ang pagrosaryo mao nga niingon siya ang bulan sa Oktubre pagatawgo na nga bulan sa rosaryo klaro ninyo nga diha day na manukad ang kanang pagsaulog sa bulan sa Oktubre nga bulan sa rosaryo kanang October 7 nya ni lanat gamay ni inat gamay dili na ingon October 7 magnovena bulan gyud tibok bulan gyud og nganong kanang Oktubre kay mao'y gipili ni Pope Leo XIII tungod sa maong hitabo mao na nga ang Oktubre month of the Holy Rosary klaro ninyo masipang pakpak sa mahal na Birhen sa Rosaryo daghan ang mga kadaugan sa atuang kasaysayan sa simbahan, isip simbahan. Apan daghan sad ang mga panabang nga nadawat sa katawhan matag usa tungod sa pagrosaryo. Mao na nga niingon si John Paul II, the rosary is the storehouse of countless blessings. Pagrosaryo in taon kamo, dili lang sa bulan sa rosaryo. Bisag asa kamo pagdala og rosaryo. Dadaan nyo rosaryohan. Nagdaba mo rosaryohan? Aber, ipagawas ko no, me. Bitaoy, ayaw na lang, no? Bahalag mahabilin ang cellphone, ayaw gyud ang rosaryohan. Ang uban, maniguro nga mada ang cellphone, ibilin, bahala, bale. Rosaryohan always, bisag asa ta. Panahon sa kalisod, panahon sa kahadlok, panahon nga kita tintalon, panahon sa pagsuway, panahon sa kaguol, sa bisan unsang panahon, kupot sa rosaryuhan, pagampo sa mahal nga Birhen, pangayo sa iyang panabang. Amen. Amen. Viva Santa Maria! Viva Santa Maria! Ako, sa ako sang kinabuhi, na amantay kasaysayan, mao sa ni ang akong kasinatian. December 22, 1999, na-assign ko sa isla sa Bantayan, sa lungsod sa Santa Fe. Gitawag ko, naayadlaw nga ako muhimo og misa, kasal, ngadto sa usa ka gamayng isla sad sa ako ang parokya. Dautan kayong panahon, ngit-ngit kayo niya, niladyod kayo, wa kay kanabitang kusog kayong hangin, dagko kayong bawd. Pero naaman ko'y kaslon dito. Unya, kibaman ko, kaslonon, wala na, ihaw na. Umawaman na dayo, naihaw, di na mapuspon, di mo labang yun ko. Karon kay ang nikuha nga pambot, nakaabot man kay gikuha man ko pambot, inko, kana kay nakalabang ni siya, makalabang rasad ko. Mao nang, nisalig lang ko nga makalabang ra ko, sus, pag sakay na namo, uban sa nako ang choir, mga batanon, ni kusog bitaw ng uwan niya, ni hangin nga ni unos gyud nga wala gyud kay makita, gawa sa bawd sa imong atubangan. Karon kay dagko naman gyud kay bawd, pagsaka ginamos pambot kay musaka siya sa bawd,
Inigsaka na din akasaka tungos kadakos baod. Mao na nga nitakilid ang pambot, hapit matuwad may kay nakabalik. Nangatagat ang kadaghanan namo, may kay wa sila magawa sa katig, amo lang gipangkuha, gipasod. Kay nagawas pas katig, alisod na kayo. Nakabalik gid siya hayang. Pero wa na mo andar ang makina. Nya kusog kay nga hangin kanang baod niya. Mao na nga pautaw-utaw na lang mi unya mao ni. Nahadlok na mi. Mao tong nanawag ko. Diha man akong cellphone. Ya 1999 unsa pay cellphone karaan katupang murang palo-palo, no? May na nga nakatawag yun ko. Pagkatawag na ko sa kumbinto nga, pangayo migtabang kay dili na mo andar makina, pautaw-utaw na lang ni. Mao na nga, kausara sa ko nakatawag, drain sa ang battery, wa na. Mao to nga basta kay nakatawag lang ko. Mao to nga nagkaguliyang na. Hangtod nga gikan sa alas 10:30 hangtod na sa mugabi na, hapit na musawop ang adlaw. Daghan dayang ni attempt na namo kay nakapahibaw man ko. Dili gyud makasungasong na ini pambot na balian sa katig. Dihay lansa di gihapon. Pwede yung lisod na gyud atong panahon na. Nitawag diri sa kuan rescue. Di makapalupad og helicopter kay zero visibility. Wa joy makaluwas na mo kuno. Mao to nga nabantay radyo na mi at that time. Nga mao na naipari uban sa mga batan-on naadihas kalawran sa ana. Mao na nga 11 among gihimo rosaryo. Ingko nga magrosaryo ta kay siguro ko nga dili gyud motugot ang mahal nga birhen nga dili tatabangan. Rosaryo, sige ming rosaryo, siging hangin putin tugnawa, pero wa gyud mi muundang og rosaryo. Sa sige na mong rosaryo, ana lang gyud kanang way bugto ang among rosaryo niya, musuka naman mi kay tugnaw kayo niya, luspad na kayo. Nakaingon ko nga ang kamamatyan dahil tao dili ka nang di ka maumulangoy, ang katugnaw perting tugnawa ang luspad na nga wa na gyud. Nya hapit naman mo abot sa San Remigio, lipay na ko. Sus ni bali naman sang hangin paingon sa Negros iko wa na patay na tayo. Mao na nga sige lang gimig rosaryo. Hangtod ka nakakita mig pambot nga gamay kayo, ang tukon sa kuan pambot, akong gibutang ng t-shirt nga puti, among babay kuan ba? Wagayway no? Nakakita siya ni duol na mo. Ingon siya, mao ba ning katong pambot nga naipari nga nalunod ingon? Oo, mao ni ako pari ko yun. Ikay akong gipangita padre. Ngano man nabantay radyo man mo. Ingon siya, wag yoy mananagat nga musukol ini. Apan tungod kay ang akong asawa. Anong iya mga asawa yung giingon? Muhigda ko, patiran jud ko kay ingon nga ayaw katubiha pangitaa ang pari. Natanawa ra. Ang iya jud giingon ang akong asawa. Wa man siya mo ingon nga gipangita ta mo. Isa ang akong asawa. Ingko nganong asawa ang tanto pre ko na babay. Usa ka asawa. Mao na ingko ang mahal nga birhen na gyud ni. Tubag na ni sa mahal nga birhen kanamo. Og mao nga iyaha gyud ming gihinay-hinay laguroy kay gamay kay pambot. Hangtod nga niabot sa gyud ang rescue gikan sa kuan Coast Guard. Mao na nga naluwas mi. Masibang pakpak sa mahal nga Birhen Maria sa iyang panabang. Di ka pasagdan daghan pag mga istorya, estas Padalsiano daghan nag mga istorya, mao ni ang akong kasaysayan. Unya karon nga naobispo nako, nag-Thanksgiving ko sa Santa Fe, drama sad kay sila. Gi-interview ko diya silang entablado, unya ingon sila unsa may mga unforgettable moments nimo sa Santa Fe. Nya one of those mga unforgettable moments katong nalunod ko. Nya sila niya, asa naman ron ang nagluwas nimo ko? Wa na gyud ko kahibaw, kay wa naman ko'y kontak. Ingon siya, lingi sa imong luyo. Diha day ila day gikontak. So diha ang mga ila jud research gyud sila. Mao to nga obispo na ko karon, bag-o lang, mga few weeks ago. Mao na nga diri sa akong luyo, diha sila. Nagpasalamat taon ko naginaksanay mi kay sila may nagluwas namo. Nya ang nakanindot mao, nagipanalanginan sa mahal nga Birhen ang kanhi mananagat, tag iya nag-resort sa San Remigio. Ang iyang mga anak, professionals, ang usa, abogado. Masipang pakpak sa mahal nga Birhen. Sa kaayo sa mahal nga Birhen ka na. Mao na nga, hinaot unta ang ato nga pagrosaryo, dili lang karon sa bulan sa Oktubre matag adlaw nga tanan, og sincero kita nga magrosaryo, uban ang pagpamalandong
kay mao kini makapaduol ka nato ni Hesus ug mao kini ang pamaagi nato mga Katoliko nga kita usab makadayon sa gingharian sa langit. Amen. Amen. Viva Santa Maria. Viva Santa Maria. Manindog palihog. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot kainahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod og nag-agak, nagtudlo og nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario. Og tungod diini na bag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibo kalibutan uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobena. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikasiyam nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo, bulahan ka sa mawabay nga tanan, ug bulahan ng usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Si Jesus nga gipahibalo kanimo ni Arkanghel Gabriel, si Jesus nga nataw sa imong ulay nga sabakan, si Jesus nga gianak mo dinhi sa kalibutan, aron mahimo nga among kahayag, tambal ug kaayo. Si Jesus nga gitawag nga hari sa mga Hudiyo o gitugyan sa ilang mga kamot alang kanamo. Si Jesus nga namatay sa krus aron pagluwas kanamo. Si Jesus nga nabanhaw gikan sa mga minatay. Si Jesus nga nanaog ug misaka balik sa langit. Si Jesus nga nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan. Si Jesus nga nagakuruna kanimo isip rayna sa langit ug yuta. Og si Jesus nga nagaampo sa Dios nga Amahan nga paambiton kami sa iyang himaya. O maaghop nga Senyora, ihalad namo kanimo ang masilaw nga mga bato sa imong santos uyamot nga rosaryo. Kaymot ikini sa pagdawat ug baslan mo ang among paghalad niini sa pagtugot sa among kinasing-kasing nga mga gipangamuyo sa Dios. Natapos na namo ang mga pulong nga gipahinungod kanimo sa mga anghel nga mao ang maghimaya ka Maria. Natapos man usab namo kining novena alang kanimo Santa Maria, kinsa lawod sa mga kaluoy, inahan sa Dios ug inahan man usab namo. Iampo mo kami nga mga anak mong makasasala ug hatagan mo kami sa grasya ug himaya karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, maluluyo nga Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga molahutay sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangulo sa tanang kanasuran nga mamahimo usab sila nga pangulo sa pagtuo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga misyonero nga tungod sa pangalian ni San Simon nga patriota nga makasugako diha sa gubat batok sa mga dautan, magampo kita ngadto sa Ginoo. Alang sa mga nawad-an sa paglaom nga ang pangama ni San Judas Tadeo muhatag kanila grasya sa paglaom, magampo kita ngadto sa Ginoo.
Alang kang halangdon Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita ngadto sa Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita ngadto sa Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga nihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita ngadto sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga maila na ang kabanhawan ug nga mahiusa na sila uban sa mga santo sa langit, magampo kita ngadto sa Ginoo. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayo no pagabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot kining among mapaubsanong ipangayo kanimo, diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, sa Santos nga Rosaryo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa kadayeg ug kagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimong ta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon ngayang gisaad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, ug nga magdaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria, kanunayng Birhen, ang Birhen sa Rosaryo. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagisagahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Jesucristo, among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimo mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya, diya sa kaawit sa pagdaig sa pag-ingon.
Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialangkan namo, nga lawas og dugo ni Hesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sasamang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan og mingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og walagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Arsobispo, sa mga kaabag ng mga obispo, ug sa tanang mga pari, o kining imong tibok nga katawhan sa Dios, nga nagkatigom karon dinhi sa pagsimba o pag-ampo. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon, apil na sadtong wa nay naghandom kanila.
Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba karon dinhi, lakip na sad ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Santo Rosario, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, San Simon ug San Judas, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa tong panag-inigsunay, pinagis pag-ingon maing piyesta. Piyesta naton tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko anang palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen.
magampo kita. Ginoong Diyos namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagabanhaw sa imong anak, pinahagi ni Eucharistia, human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimod na kaming takos sa magambit sa iyang kalipay o himaya, diha sa kinabuhing dayon, kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. So mga igsuon, bisan pa man ang bagyo na dayon sad ang atong obispo. So, atong pasalamatan si Bishop Ruben Labajo, atong auxiliary bishop sa Sugbo, nga gaaso-aso pa gikan sa bag-o niyang pagdawat sa ordinasyon sa pagka-obispo. So, salamat yun kayo, Bishop. Ambot ka kamo, basta ako, samtang nagwali siya, mura kong nagtanaw sa lida. Sa lida nga makapatandog, o makapadasig, makapalig-on sa atong debosyon sa Santo Rosario. Pakpakan atong usab si Bishop Ruben. Salamat jud kaayo. Kuyog sa niya ang atong mga ni-celebrate karon. Unahon nato ang atong amahan dinhi na usahay ato sang daog-daogon sa pag-alagad si Monsignor Sin Iriarte. Unya kuyog sad ang ato dinhing mga paboritong sigihan og hangyo, si Father Kingsley Garba, si Father Allen Garcia, Father Evaristos Isiani, Father Neil Cortez, nya si ang atong mabtikon nga parochial vicar, si Father Arnel Ponce. Masipang pakpak nilang tanan. Salamat kayo. Karon ari na ta sa ato mga katawhan nga ning alagad nato dinhi sama adtong tag-iya sa pambot nga miluwas nila ni kaning Bishop Ruben sa nagpautaw-utaw sila hapit 8 ka oras diha sa dagat. Gipatiran man to siyang asawa, niya say gipatiran ang mga dughan sa grasya ni Maria aron mo alagad sa atong parokya ang atong lain-lain nga mga ministries karon dinhi nga mialagad didto sa gawas, ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates nga atong mga PYCC, ang love offering assistants, ang atong mga sacristans, lectors, salmista, love offering assistants, ang atong mga nilimpyo aning simbahan og niatiman, ang ato sang mga pilgrims karon nga mao ang nihatag sa ilang pag-offer ang Zone 9 Chapel sa Sambag proper og sa relocation og ang atong kaning business establishment ang LSF Iron Works nga mausay nagtabang nato dinhi sa atong kadaghanan gyud kay sa atong mga constructions, labi na gyud ang paghimo sa atong perimeter fence og sa ato karong bag-ong giblisingan nga restrooms mao ni sila gahimo niini og sa tanan nga mialagad nato, labi na gyud ang atong kaning choir karon nga ang atong San Vicente Ferrer Parish Grand Choir ug ang tanan nga mi-offer pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si owner rasad sa LSF, si Mr. Henry og si Mrs. Leonarda or Bibang Munisit and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat gid kaayo. Salamat. So pahibalo human ani karon
mo proceed ta sa atong last motorcade, nga grand motorcade. Ang panahon, medyo kalmado raman. Okay ra kayo, no? Ano mo kulbaan? Kalmado ra itong panahon. Kalma ra kayo. So, mao na ang mahal nga birhen, maoy nag-control sa tanan, kuyog sa iyang mga angels. Mao nang ato gid siyang daigon, rain or without rain. Mao nang moadto gid ta kay pasalamat kita sa mahal nga birhen. Nindot kay ni nga kahigayunan. Unya human sa human sa atong grand motorcade, manguli na mo. Natay kuan, natay i-serve nga mainit nga lugaw, haron mainitan sad katong makaabot pa dinhi. Ang dili na makaabot dinhi, hilugan na lang mo. Di makaabot mo dinhi naagi atong ihatag nga lugaw. Ug bang adlaw nga mao atong kapistahan, ang atong unang activity mao ang kaning anaay mo pukaw nato ang atong mga drum and bugle ika-4 kadlawon. Ika-5 mao ang atong biblical rosary halad sa mahal nga Birhen Maria, panguluhan na sa atong PYCC. Ika-6 mao ang atong unang fiesta mass nya, ika-12:15 ikaduhang fiesta mass, ug ang atong grand fiesta mass nga high mass ang atong pagasalugon sa 5 sa hapon, pinanguluhan sa atong kanhi Vicar General sa Archdiocese si Monsignor Danny Sanico, ato sang iampo nga maayo ron tang sitwasyon. Unya dayon musunod human sa atong high mass ugma fiesta mass ang atong foot procession, libot nganhi prosesyonan abutag sambag nya musimang tanganhi padong sa dinhi dapit mga marikit nya balik nganhi inighuman na sa atong sa atong foot procession. Natay short nga simple nga panihapon o short nga simple sad nga program para sa mahal nga Birhen. Marian ang iyang timpla sa atong program, pina Marian style kay para man ni Mama Mary. So hinaut unta naa pa mo ugma mas mudaghan pa ta ugma nya mas munindot ang atong panahon ugma kay bisag na ay bagyo o may arang sa gahom sa Ginoo. So salamat sad kayo sa atong mga benefactors and donors nga kundili patungod ninyong tanan online og territorial parishioners, dili gid unta ni mahitabo ang atong mga nindot nga mga proyekto o mga kasaulugan. So ato lang i-update sa nahalin sa atong mga slots sa atong DOPS na maligya tag 55,000 na slots. Kay bawo nag-NSB siya proben aning slot. Ang atong halin sa pagkakaroon 9,331 slots pa, napay 45,669 slots para nis pagtukod sa ato niyang gidamgo nga bag-ong kumbento. Unya dayon ang ato sang special slot para sa pista ni Mama Mary sa Santo Rosario, ang MMTL or Mother Mary's Transforming Love slots. Ang atong gibaligya 5,000 slots na natay halin nga 4,264 slots, 736 slots na lay nahibilin, ugma na lang ni kutob ang atong pagpamaligya. Yag napag sobra tingali, masing moabot patag Domingo, pero di na mulapas og Domingo. So kung wap amo kapalit, ayaw mo katog, samtang dip amo kapalit. Basig ugma, di na mo kamantang. So bitaw, palit na mo. Wa gani mo ikapalit, pamaligya. Ano rin atong buhaton. Sa makausapa, masipang pakpak kanatong tanan nga nagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Og ang atong masipang singgit, dugang sa giagdang pagsinggit kaganiha ni Bishop Ruben, atong isinggit sa makatulo, Viva Birhen sa Santo Rosario. Tanan, Viva Birhen sa Santo Rosario. Viva Birhen sa Santo Rosario. Viva Birhen sa Santo Rosario. Masipang pakpak sa atong halandong Dios o sa mahal na Birhen Maria. Manindog ta para sa pag-awit sa Salve Regina, insinsuhan nato
ang mahal nga Birhen Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christi, oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matres Mariae corpus et animam, ut denium filii tui habitaculum efficiem retur, Spiritus Sancto goberante preparasti, Daot coius commemoratione leitamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, ed a morte perpetua liberemur, per iondem Christum Dominum nostrum. Ang kalinaw manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadanin niyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Isunod nato, samta magkanta ta sa atong final hymn, ang picture taking together ni Bishop ug sa mga kaparian. Nya sunod dayon ni Bishop, kaparian ug mga ni serve. Human ana, wala na'y musagol. Masibang pakpak ni Father Shiano Ubod sa iyang mga paningkamot alang sa kalampusan sa tong kasaulugan. Ingon man sa iyang parokyal vicar, Father Arnel Ponce, masibang pakpak usab alang kaniya.